Clear, grabe yung ikay nilang duha ba. Layo man kay ta diri oy, magpaduol ta dito oh. Sige. Uy, hala. Wala naman ay ko'y kahoy. Saan man ay na ako pagluto? Kirara? Kirara! Saman ma, gitawag ko nimo. Pangawi sa dito palihog Kirara. Kay magluto ko, wala na ko'y isugnod. Ma, mga takong lang akong kauyan ma, kay kusog kay ng musika. O sige, pagdalaog sa ako Kirara, kay kana imong sudlan sa takong. Sige ma, kuhaon sa nakong sako. Kuya, pag mga oy, pwede pa yung inita. Wala pa yung kauban. Ay, at tuon na lang dahil na ako si Kirara kay mga ahoy mi. Kaya, paus ako! Uy, Claire! Asa kay kadto Maria, nagdalalag ka gikot. Mga ahoy ko, mga takong. Ubanta! Sige, mga away na lang kuday ko, kay wapod mi sugnod sa balay ba. Nay pa, tara! Kay wala may masugnod. Mua pwede ay. Dugo man ko ni mama. Ma, mga away na ko ma. O sige Kirara, pagdali. Gamay Uma! lang kahuya. Ako sa daytong andamon ang akong lutuunon nga isda kay akong paksiwon. Nang! Naa si Kirara, Nang! Naang ano man? Ubanon nung tanako siya nang ba kay mga ahoy mi. Oh, maayo kay mga huy mo. Dili day dula ang inyong tuyo. Tuan na si Kirara, nangahoy na. Hala, nangahoy na di si Kirara, Nang! Hala, nangahoy na di siya, Claire. Asa siya dapit nangahoy, Nang? Dito sa unahan, apasan ninyo. Sige, Nang! Claire, asa ka ito nangahoy dapit si Kirara, no? At tuon na nato dito. Ay, siguro kabuhi sa Perlita ano eh. Ba? Dili na siguro na sila. Perlita, ayaw na biyahe mong anak na si Perla ha. Patot niya unya nga si Perla kay daghang kang masabsab sagbot diha. Muli sa kuha, balik ko ng tamo niya. Hala, si Kirara man to nagdadala magsako. Nagkumusta ka na siya diha eh. Uy, ano? Si Dudong Pawiks man ho. Uy, Dudong Pawiks, nagunsa magkadiha. Nanagway kog baka Kirara, pauli na pud ko. Ikaw asa man ka? Ngahoy ko Dudong Pawiks, isugo kong mama. Kamuunta nimo, wala man lagi si Maria og Claire lagi. Wala lagi kanila uban eh. Wala man sila nilaag sa balay, ambot asa sila. Uli naman pagkuron. Tanang sa nang kahoy nimo diha Kirara kay magtabi-tabi ta ba? Muning ko mo kay istoryahan na to tong nakaigit si Maria atong niaging adlaw ba? Sige, bitaw no. Kaigit siya. Grasgawang Maria Kirara oy nakaigit man si inyo ha. Nangan di kaigit si Maria Dudong Pawiks nga nikaon sa ilaag kaon pagyud sa amwa. Mao na si Maria, ulit kayo. Suraban gi kenda ko. Eh, may tamo ko. Oy, mo lagi narakuha oh. Wala mo to. Maria, si Dudong Pawiks man nagsikirara oh. Nagunsa na sila dira. Hala. Unsa ka na sila ng duha. Muskwila baka to si Maria sa Lunes Kirara no? Ambot lang kaya. Ala, Claire. Ano na gusto nyo? Manikid ka ba? Ano no? Grabe na kabaik ko katawa ni Kirara oh. Mura magkikilig si Kirara, Maria. Utro mo si Dudong Pawiks ba? Claire, unsa kay gistoryahan anak nilang duha no nga? Happy man kayo sila? Dudong Pawiks siya nga sa 100 points no. Si Maria ra mag si Claire ang nagkakuha. Kitang duha wala gyud. Gani, giwala man pugay ko ka-memorize ato, nakalimot man pug ko. Nagma magugo sa panugway na ko baka ba. Sayang oy. Maria, walhin ta to isa ka lugi oh para madungog na to ilang istorya ba. Tara. Claire, grabe yung ikay nilang duha ba. Layo man kay ta diri oy, magpaduol ta dito oh. Sige. Diari Maria kay madungog na to kung unsa ilang istoryahan. Galas gawa bitaw Kirara. Sige lang pero mubawi lang ta sunod. Di ba? Oh, Jud.
Awa kirara. Tanawa. Naa si Maria og Clero. Nagtago-tago pa sa lubi. Sa dudong pawiks. Naa sa lubi, Lilia. Uy, Maria, clear nga nung nagtago-tago man mo diha. Ala, clear, nakita ta nila. Nagunsa mo diha? Nagdit-dit mo lang duha no. Dit, Japon, nakita naman may kirara rin. Nanugway kong baka, siya nangahoy. Oy, nagkinatawa na man lagi mo. Nagsabot mong duha no. Unsa mo? Alangan dili mi magkatawa nga nag-istoryanay mi nato nagkaigit ka Maria. Kalain ninyong duha. Gilibak dahil ko ninyo ha. Bunalan tamog takong ron. Alin ko sa mudri, kay magtabi-tabi ta ninyo. Mahimuot, manggod may kung dato kung nahitabo gud. Kita din, makatawa daw, ana daw. Sige, magtabi-tabi sa.